Maayong buntag kanatong tanan higala og mga igsoon sa kahanginan nga pamati karon. So dalay gyud ang Ginoo. Mayong buntag kanatong tanan higala og mga igsoon, no? So salamat sa Ginoo, dalay gyud Ginoo mayong buntag sa ato nga maaptik ug enthusiastic. Madasigon og malipayon nga chairman sa North Gospel Team, Pastor John Amor. O paano sa kang mambing o ingumsab silang bunga sa pagminahalay. Good morning kanyong tanan diha, Pastor John. O ingumsab sa uban nga mga Kristohanon nga gihandol ni Pastor John diha sa Phillips Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan higala og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. So dalay gyud ang Ginoo higala og mga igsoon. Okay. Higala og mga igsoon, salamat sa Ginoo tungod kay maayo gyud kayo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Higala og mga igsoon, good morning usab sa atong mga igsoon nagkigalaan namati dinha sa Libuna. Tanan nga nagapamati diha, good morning kaniyong tanan higala og mga igsoon. Okay. So salamat kaayo sa Ginoo kay maayo gyud siya. Good morning sa atong kanhi gobernador dinhi sa Bukidnon, Gobernador Alex Kalingasan. Good morning kaniyong tanan diha. Go. Uban sab kang Ma'am Ilya ug giumsab silang bunga sa pagminalay. Good morning kang kanhi Gobernador Alex Kalingasan. Good morning usab sa iyang anak, mga anak niya, no? Og bisan usab sa kang Mayor Tutom Kalingasan uban kang doktora. Good morning kaninyong tanan higala og mga igsoon. Good morning usab kang Ma'am Eileen Siandalas Tibukpwersa sa Living of Fundamental Baptist Church dinhi sa PCH San Miguel, Manolo Portich, Bukidnon. Og siya sab nagdala sa Tibukpwersa sa Living of Fundamental Baptist Mission Work dito sa Taguluan. Ang binyo sa worship matag Domingo alas 2 padulong sa alas 5 sa Paulas Hotel, Taguluan, Misamis Oriental. Okay. So salamat sa Ginoo og dalay gyud ang Ginoo niini nga buntagon higala og mga igsoon. May buntag usab sa mga naminaw diha sa Libuna, tanan nagapamati. Good morning kaniyong tanan. Good morning usab diha sa Poblasyon Libuna sa mga Kristohanon nga gihandol ni Pastor Russell Tabiki. Good morning kaninyong tanan higala og mga igsoon. Good morning. Salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo niini nga kabuntagon. Good morning usab sa atong mga kaigsuonan o kahigalaan namati dinhi sa Cruising Libuna. Tanan daetud namati sa sakop sa Libuna. Good morning kaninyong tanan. So good morning diha sa Cruising Libuna ilani tanan nga mga Kristohanon diha sa Libuna. Good morning kaninyong tanan. Og labi na sa mga Kristohanon nga gihandol ni Pastor Rosindo Mata. Good morning. Og iumusab sa tanan nga pamati nga mga Kristohanon. Good morning kaninyong tanan og tanan namati diha sa Cruising Libuna. Good morning usab. Ay salamat, no. Good morning kang Pastor Rudy Suico. Ingon niya, good morning Pastor. God bless sa preaching. Okay, amen. Salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo, no? Umayo ni kaya akong makita ang comments. Ba? Salamat kayo Sir Renan. Dalay gyud ang Ginoo, no? Ginibay apelido, sir ba? Okay, so good morning. Higala og mga igsoon sa tanan nga pamati, no? So
wa pa lagi makita ang comments dire, sir. Nana ang kuan. Napaday ko na nalagay. Okay. Salamat. So muna, salamat sa Ginoo o dalaygon gyud ang Ginoo niini nga ka gitawag sa ka buntagon, no? So good morning sa taga Philips, tanan na Matis Philips, good morning kaniyong tanan. Labi na sa mga Kristohanon Diaz Philips Fundamental Baptist Church, gihandle sa atong chairman Pastor John Amor. Good morning kaniyong tanan. Good morning usab sa taga Damilag, tanan na Matis Damilag, good morning kaniyong tanan. Labi na sa mga Kristohanon Diaz Damilag Fundamental Baptist Church, sa mga Arunias family, Senieros family, Butihins family, ug uban pa, ug Kahis family, no? Ilan ni Sister Apple o Kahis, no? Salamat sa pag-comment sa itong milabay, Sister Apple. Good morning usab sa ulapin na sa inyong alagad si Ginoo diha, Pastor Robert Anthony Oculares, Pastor gitawag siya ga Dudes, o ingon mo sa Pastor okay, no? Sa ilang mga kapikas kinabuhi, good morning kanyang tanan, no? So good morning usab sa atong mga kaigsuonag kay galaan na mati diha sa gitawag sa Igala og mga igsoon. Salamat sir. Sa Alai, tanan na mati sa Alai, good morning kanyang tanan. Labi na gud sa mga Kristohanon nga gihandol ni Pastor Rodi Suiko uban kang Ma'am Ima, good morning kaniyong tanan mga higala og mga igsoon, no? Good morning usab sa atong mga kaigsuonag kay galaan na mati diha sa Mambatangan. Tanan na mati sa Mambatangan, good morning kaniyong tanan. Labi na gud sa mga Kristohanon des Mambatangan Fundamental Baptist Church, ilan ni Pastor Maki Lindaban, good morning kaninyong tanan, no? So muna salamat sa Ginoo og dalaygon gyud ang Ginoo ni ining kabuntagon. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa taga Balubal, tanan matis Balubal, good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristohanon des Balubal Fundamental Baptist Church. Uban si alagad si Ginoo diha, Pastor Agsito, Ma'am Agsito, good morning kaninyong tanan higala og mga igsoon, no? So good morning sa tanan na nagapamati diha sa labi na gyud kang preacher Isabelina, o gayon pa nila ayaw ng preacher pastor ulo ta. Hindi nagwali man sa pulong sige no bitaw. Brother in Christ, Brother Isabelina, good morning kita tanaban kang mamning. Good morning usab kang Preacher Jerome. Mao gyapon, no? Ingon na ayaw na pastor kuan lang kanang gitawag siya og singalan na brother lang kay nindot mo ng brother, no? So Brother Jerome Sirinyo, good morning uban siya kapikas kinabuhi. Dinhi dayon na aden gipa ipangumusta ni Pastor Rodi Soyko. Salamat Pastor Rodi Soyko. Ipangumusta ko ni Serinan. Serinan. Nangumusta sa ikuan, Pastor Rodi Soyko. Nagpahiyom. Grabing yango ni Serinan. Pastor Soyko. Salamat sa Ginoo, no? So, watching, Ma'am Ellen, watching from Living Hope Fundamental Baptist Church. Mga dini sa so good morning sa taga Living Hope Fundamental Baptist Church family, good morning kini tanan diha sa visits to og bisan man diha sa mga Kristohanon diha sa Taguluan Paulas Hotel, no? Good morning kini tanan og salamat sa Ginoo og dalaygon gyud ang Ginoo niini nga kabuntagon. Good morning sa taga Lunukan, tanan mat sa Lunukan, good morning kini tanan. Labi na sa mga Kristohanon diha sa Lunukan Fundamental Baptist Church, good morning kanyong tanan higala og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. So ang Ginoo gyud padayon nga magpanalangin gyud sa taga
Blessed of Fundamental Baptist Church sa Lunukan. Upan sa inyong alagad sa Ginoo diha, madasigon malipayan kay upan kaninyo Pastor Benji Declaro, Ma'am Itzi. Good morning kanyang tanan. Good morning sa mga Dignos family. Manong Romeo, ila manong Amadio Dignos, no? O yung sa kang kanhi Kapitan Romeo Dignos. Sa mga Dignos family, good morning kaninyong tanan. Higala og mga igsoon. Okay, good morning usab sa atong mga kaigsoon kigala namati dinhi sa San Miguel. Good morning kaninyong tanan, no? Sa mga Kabangs family, og yung usab sa mga Oseros family la ni Brada Dundon. Og Sister Risa Lucero, good morning uban siyang mga kabataan. Good morning kinutanan. Good morning usab sa mga Galinsugas family. Ilan ni Sister Minerva Galinsuga uban siyang mga kabataan. Good morning kaninyong tanan, higala og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. So dalay gyud ang Ginoo. Good morning usab sa atong mga kaigsoon kigala namati. Good morning detod kang Ma'am Lelibet Abunda Himaos Ginuntao. Good morning niya. Good morning Pastor. I-greet nako ang Calvary Baptist Church member. So good morning. Diya sa Ipakibel. Good morning sa mga taga Calvary Baptist Church. Uban sa alagad siguro diya Pastor Russell. Di-greet mo ni Ma'am Lelibet, no? So good morning kanyang tanan, higala og mga igsoon, no? Og tanan nga na sa Facebook, daghan naman palihog og comments para atong matanaw og mga greetings tamo, no? Salamat sa Ginoo, dalay gud Ginoo. Good morning usab sa atong mga kaigsuonan og kaigalaan nga naga pamati higala og mga igsoon sa dinhi sa Pisisto padayon ina Brad Roger Balili, Sister Inday Balili, sa mga Balilis family. Good morning kanyang tanan. Good morning sa mga Daigdigans family. Ilan na karing Daigdigan. Uban sa mga kabataan, Sister Joy, uban sa kapikas garabi, Brad Julius, o ungin sa buwan sila paminala nga si Julie. Good morning usab sa gitawag siya o good morning kang Ma'am Nining, no? Salamat sa Ginoo diya. Good morning with your sister. Good morning Ma'am Nining og Pastor Noy Pinalas uban usab ka sa ilang bungat pagminalang ni si Jumjum ug si Daphne. Good morning kaniyong tanan. No, salamat kay namo makalipay makadasig. Please pray para sa pulong sa Ginoo nga mulanog. Salamat sa Ginoo dalay gud Ginoo. Good morning usab sa mga Namoks family. Ilan ni Tatay Tino Namok, Nanay Saling Namok. Good morning kaniyong tanan, no? O ingom sa kang kagawad namok o ingom silang bungas pagminala kang kagawad Pingol. Good morning kanyo tanan, no? Ingom sa padayon ta. Good morning sab sa ilan na Sister Grace uban kang Bradgery bansad silang bungas pagminalay nga si Maymay ug si Kian. Good morning usab ilan Ma'am Gina uban usab sa iyang kapikas ginawi Brad Archie. Ingom sab silang bungas pagminalay nga si Aliyah og si EJ. Good morning kaniyong tanan. Good morning kang Sister Juan uban kang Brad Juni uban silang bugas pagminalay. Good morning usab kang Sister May uban sab kang Brad Jerry ug kang Bonbon. Good morning kaninyong tanan, higala og mga igsoon. Otro na ko, good morning sa mga Galinsugas pamilya la Sister Minerva Galinsuga. Ingom sab siya lang mga kabataan, no? Ma'am Denden, Brad Lloyd, nakapikas na Ma'am Denden. Good morning kaniyong tanan. Good morning usab sa Dennis sa Diklom. Ilan ni Brad Rene Britos. Good morning sa mga Britos family. Good morning kaniyong tanan. Sa mga Ricardo's family, good morning kaniyong tanan. Labi na sa mga Kristohanon diya sa Diadem Fundamental Baptist Church. Good morning kaniyong tanan. Badyo alagad si Ginoo diya, madasigon malipayan kay uban kaniyo Pastor Litanio ug Ma'am Miriam. Good morning kaniyong tanan. Good morning usab sa taga Poblasyon Manolo Portits Bukidnon ug tanan sakop sa Manolo Portits. Good morning kaniyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristohanon diya sa Igala Kumigson sa Rose of
Sharon Fundamental Baptist Church. Uban si alagad si Ginoo diha, Pastor Mike Unahon, Ma'am Susie, Pastor Art. Good morning kaniyong tanan. Higala og mga igsoon sa kanginan ng mati karon. Good morning ditood kang Pastor Bart Unahon. Good morning kang Kagawad RG. Good morning kang Ma'am Barbara. Good morning. O good morning kinyo tanan, no? Good morning usab kang igalaw maigsoon kang Brad Ili Unahon. Good morning Brad Ili, no? Salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo. Karon igala kami igsoon padayon na kita sa tuon sa pulong sa Dios. Please open your Bible in the book of 1 Timothy chapter 6 verse 6 up to 10. Ingon sa pulong si Ginoo, higala og mga igsoon. Okay? Sa chapter 6 verse 6, but godliness with contentment is great gain. Okay? Mao kana igala og mga igsoon. So kana lang sa ang ato nga basahon tara din unya sa pag humanato pray. Dalay ko og labing gamhanan ng mga Dios Ginoo nga nasa langit. Salamat kaayo Ginoo sa kaygayunan nga diin sa makausap pa makapamalandong usab kami sa imong pulong. Palihog gamita ang imong ubos nga ulipon sa pagsaysay sa imong pulong. Palihog gihatag ang pinisay nga kaalam kapatid sa pagbatbat sa imong pulong. Karami yung pulong ng itagluna sa kanyukan sa matag sa namo kasing-kasing. Kami nga nagapaminaw, tagay kami kaalam, masabta na mo sa pamisan ng pulong, magtulod kini kanamo, nga more kaming magbalipayon, magbadasigon sa pagpangalagad ikan Ginoo, samtang nagakapangalagad nga may kalipay ug nagapaabot sa mong pagbalik. Ginoo ko daw galing adunay nagapamati karon nga nagaantos problema sulran sa kinabuhi, ug adunay mga balatian, ikaw magahikap sa mga gamanan kamot side sa ilang lawas at balatian, ayuha palihog pinaagis mong gawang presong tabang. Ipamulong mo lang sa imong trono nga mawala diha ang mga balatian bisa mga problema. Ngunanay ko kagamanan, ngunana usab ang among pagtuo diha kaning Ginoo. Ug sa among pagpadayon karon ikaw magapanalangin sa tanan nga nagapamati. Ug bisan man sa imong pulong mulanog sa kahanginan, aron dili mong sayang mo balik sa imong presensya. Sa among tuon ikaw maghatag kaalam nining ubos nimong ulipon. Gitugan gyud sa manatan pinaglaman sa Kristo nga among luwas. Amen. Higala ko migsoon para sa ato daytood nga gitawag siya og fellowship karon nagyong bulana sa General Fellowship sa NGT. Kung dili 23 na sa 30, no? Hulat lang ta og sinya sa ato nga chairman kay wala ko naga-PM kay basig masipyat, no? So mao na igala og mga igsoon. Mag-PM ra sa group chat ang atong chairman tingali sa atong group chat, no? So muna igala kung igsoon kung nag-ilog man to 23 ba or 30 rong bulana. Dito pagaymoa sa ila ni Pastor Leoncio Arabilo, no? Sa Carmen. Okay? So salamat sa Ginoo, dalay gyud Ginoo. Higala og mga igsoon padayon ta sa binasaya nga pagka-translate sa unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 6 ngadto sa 10 atong humnon. Kay wala apan ang pagka-Diyos nun nga may pagkatagbaw maoy dako nga ginansya. 7 Unahon ako unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 6 ngadto sa 10 sa 7 na ta. Kay wala kitay gidala nganhi sa kalibutan ug hayag na lang nga wala usab kitay pagadad-on ngadto sa gawas. 8 Busa kun aduna kitay makaon o isapot niini magtagbaw na kita. Na 9 apan ang mga nagtinguha gayod sa pagkadato mga hulog sa panulay o sa bitik sa daghang mga binuang o makadaot nga kailibgon ingon
nga milumos sa mga tao sa pagkalaglag o pagkawala. Last verse. Kay ang paghigugma sa salapi maoy gamot sa tanang kadautan, nga ang uban tungod sa pangibog niini nangalaglag sila, nangasaag. Then, okay? Nangasaag sila gikan sa pagtuo o nangatugub sa ilahang kaugalingon sa daghang kasakit. Ang Ginoo magpanalangin siya pulong, mag-pray sa ta. Humanam tawag pray higala kumigsoon. Mayong buntag, salamat Sister Mares. Nya watching from quiet, 12:15 pa diri sa tunga-tungang gabi. Salamat yun Sister Mares, no? Ug mayong buntag diri sa ato sa nasod sa Pilipinas, ug mayong tunga-tungang gabi diya sa nasod sa quiet. So once again, good morning Sister Maris. So igala og mga igsoon, padayon kita sa pagtuon sa pulong sa Dios. Higala kami igsoon atong miagi atong gitun-an, be equipped ourselves the word of God. Ug atong gitanaw, because the word of God is powerful, pure, proven, preserved, and profitable. So karon higala og mga igsoon ato na sa pagatunan, unya padayon kita nga naga tuon ato sa part 1, mo to part 2, okay, we must love the word of God. Nagisgot sa gitawag siyang affection, pagbati, pagmahal. Okay mo sa we must listen the word of God. Nagisgot sa gitawag siya ga attention. Ganina affection, karon attention. Naghisgot sa pagtagad sa pulong sa Dios. Then we must learn the word of God. Naghisgot sa absorption, pagsupsop, pagsipsip sa pulong sa Ginoo, pag-meditate di anay. Pagtuon aron i-apply sa pulong sa Dios. I-apply sa pagkinabuhi nato ang pulong sa Ginoo. Higala og migsoon. Ug karon ang atong pamalandungan, higala og migsoon, gaingon sa pulong sa Ginoo, apan ang pagka-Diyos nun nga may katagbawan maoy dako nga ginansya. But godliness with contentment is great gain. Sa ato yung pamalandungan is, higala kumigsoon, the living godliness with contentment. So the result niya na is rejoicing. Na naman ka nato ang kalipay, kaya nahimo naman tang iya sa Ginoo, higala og migsoon. Busa, dapat nga kanunay kining mag-remain o mag-reflect sa atong kinabuhi. Kay ikaw na ug ako ang real Christian. Sa diya nga mituo ka, midawat kang Christ Jesus. Ingon nga imong Dios ug maluluwas ang kinabuhi kay misalig ka, nahimo kang anak sa Dios ug ikaw ang real Christian. The real Christian is Christ within the heart. And there is joy. Now there is joy in the heart of a true Christian. Why? Because 100% going to heaven. Salamat na ituod sa nag-comments og Sister Maris, salamat sa mga star, no? Daghan kayo, salamat kayo dala gyud Ginoo. Higala tumigson, o garon nga dili ni masapawan sa unsa nga mga kagul-anan ug mga kabalaka, living godliness with contentment. Kaya nga naman, dako ni nga ginansya. Great gain. Higala og mga igsoon. Nga gani, usahay manggod ang Kristohanon, dunay mga panahon dili na tumalikayan, dunay mga panahon nga diin nalimuta nga dili na ta iya sa kalibutan. Tinuod na ta sa kalibutan pero dili na ta taga kalibutan. 100% going to heaven ang real Christian. Pero usahay ang atong mga pununguna na nakapokus sa gitawag sa higala kung migsoon sa mga butangang kalibutanon. Muna ingon ko lagi atong miyagi nga diin dunay usa ka tawo nga gilatid sa balaan sa gitawag siya ga may buntag daytood ka nga pag umangkon
Melody Gabayan Gallardo, mayong buntag kanimo dia pagumangkon. Mayong buntag sab kang Philips Ansonado. Igala umigsoon Bratata, good morning. Kita taon niya alas 2. Sa sugod na tag alas 2. Dayon, may buntag kang Sister Tilsa Haraula, uban usab kang Brad Loloy, uban sa ilang family circle. Good morning. Ug sa mga Ansonados family, good morning, no? Laras. Higala og mingsoon. Usahay ba muna nga akong naig usa ka istorya nga gipapili ang usa ka tawo sa pagsimba or sa pag-adto sa kalayawan. Sa kalayawan sa niya to. Sa outing. Sa outing siya niya to. Sunod na yun, gipapili siya sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo o sa padsukir-jukir. Awa siya naminaw sa pulong sa Ginoo dito sa padsukir-jukir. Amen. Salamat, Sister Teresa. Good morning, Pastor. Ingon niya, makalipay, magkadasig. Sunod na po, gipapili na po siya sa gitawag siya ga prayer meeting o sa mga kalingawan. Awa siya ni atos prayer meeting, kalingawan siya. Sa last God, gipapili langit ba o imperno. Digala kumigson. Ang netabo is iyang gipili ang langit. Sagpaon pa siya. Higala og mga igsoon, ang paghigugma ba sa kalibutan o ang paghigala sa kalibutan, dili tabiat taga kalibutan, natas kalibutan, pero dili ta iya sa kalibutan. Subusa, dapat lang, muna nga ingon ni Sister Manes, dili gyud kalikayan maka huna-huna tag panarbaho, Pastor. Ay, amen. Okay naman ang panarbaho, kaya rin ay magamit sa pagpangalagad, no? Pastor Limbag, bisag adlaw tingsimba. Uy, kay mahal naman gyud kaayo ang pugas bitaw, no? So, higala og migsoon ba? Sister Maris. Higala og migsoon. Kini gitawag sa higala og migsoon ang pangalagad sa Ginoo, ang pagkinabuhi nga iya sa Ginoo. So kinahanglan ta, Sister Maris, nga mo trabaho para timbang ba dili balance. So kanang dili siya matuwang, balance siya. Ang buti pasabot ba nga kanabang nahigugma na lang sa kalibutan ug wala na diha sa Ginoo. Nakighigala na sa kalibutan ug mao nang giingon sa pulong sa Dios sa sa Santiago, James chapter 4 verse 4, Santiago kapitulo 4 versikulo 4, nga kamo mananapaw. Kinabuhi iya sa Ginoo, kinabuhi po diha sa kalibutan. Pasabot diha sa mga kalingawan. Wala ba kamo mahibalo nga ang pakighigala sa kalibutan maoy pakig-away sa Dios? Busa bisan kinsa nga makighigala sa kalibutan kaaway sa Dios. Abot ipasabot ba higala kumigsoon nga diin Sister Maris, dili sa pagpanarbaho, kinahanglan ta trabaho para magkabugas, kay mahal ang bugas. Higala og may isaon, kanabang buti pasabot nga ibaylo nato ang pagpaminaw sa pulong sa Dios kaysa jukir-jukir sa kalingawan. Ang pagsimba sa kalayawan, lingaw-lingaw. Ibaylo nato ang pagsimba nga to sa outing. It's good man mag-outing. Pero una pagsimba diha sa Ginoo. Mao ka na higala og mga igsoon. Unya, ang buti pasabot kanabang ni-ride on ka sa system ni kalibutan na. Kaya ang Diyos sa kalibutan, ang Diyos sa kangit-ngit. Og mao nang iyang trabaho lipaton ang mga nahimong mga kanakan sa Diyos. So muna nga, but godliness with contentment is great gain. No? So living godliness with contentment. Aron ikaw malipayon. Ngayon sa pulo sa Ginoo sa aton nga ginabasa,
higala ko og mga igsoon, nga sa diha nga na kay pagkaon o nakasapot ka na, inap na nga maging kontento ka. So atong ihisgutan higala ko igsoon, dili ni agin sa paglambo, pag-uswag materially, kung kabubuton sa Ginoo, no? Kay nga naman, ang pulong sa Ginoo dili against niya na. Kung tanawon nimo ang John chapter 10 verse 10, igala og menson, so may buntag dahil tuod kang John Lintor Asim is watching. Sir, taga-diin ka, sir? Comments paliog, sir. Sumug ka na igala ko menson. Nga ang buot ipasabot, nga diin, imo bang ibaylo ang Ginoo ka dili nakakontinto? Sumayong magkinabuhi, living godliness, magkinabuhi nga balaan, magkinabuhi nga Diyos nun, uban sa pagkakontinto kung unsay anaa kanimo. Sa giingon ko na, dili against ang pulong sa Dios sa pag-uswag. Kay gani ang John 10:10, Juan Kapitulo 10, versikulo 10, nag-ingon, nga diin, higala kuminson, nga ang Ginoo mianhi, ingon niya, ang kawatan mianhi aron sa paglaglag, pagpangawat o pagpatay. Apan ako mianhi, alang sa paghatag, sa kinabuhing walay katapusan, o sa pagkamadagayaon ini. So dili again sa gitawag siya ga pag-uswag, o ang pag-uswag nga diha sa Ginoo, ingon sa, the blessing of the Lord make it rich. So dili against ang Ginoo sa pag-uswag. Basta supay sa kabubuton sa Dios, nga wa mo ibaylo ang Dios ba sa imong pag-uswag. Ang subo pumalandungon, kung nag-uswag ka na, unya mao kini ang muhatod kanimo nga nahigugma ka na sa salapi ug wala na ka diha sa pagpangalagad sa Ginoo, kay kadaghan kay kagwarta didto ka sa outing paingon. Nalimta na nimo pagpangalagad, pagsimba sa gitawag sa igala ko maigsoon sa atong buhi nga Dios nga mo'y naghatag sa gitawag sa igala ko maigsoon sa naghatag sa gitawag sa uga naghatag sa singalan na ni panalangin. Ang panalangin nahimo na nung nakaangin. So po sa igala ko maigsoon, ayaw ta dili na tubuhaton nga makababag ang panalangin. Kung dili mao kini noon ang magtulod ka nato nga tungod do na tay magamit sa pangalagad sa Ginoo, higala ko migsoon atong gitawag sa atong gamiton sa pagginabuhi nga malipay ang Dios. No? Sa iyon ko na kinato pumaladungan dili na isa against sa gitawag sa pag-uswag. Kay gani ang pulong sa Ginoo gaingon, a faithful man shall abound with blessing. The word of God is taken from the book of Proverbs chapter 28 verse 20. Ang matinumanon nga tao madagayaon sa panalangin o magadagayaon sa panalangin. Ga-overflowing ba ang panalangin? So ang gihisgutan lang dinhi nga kung anaa na kay panalangin, dili dapat nakapokus ang imuhang hunang-huna diha kay mao na ng paghigugma sa salapi. Ikaw mismo ang mo control, dili ikaw ang kontrolon sa salapi. Kaya ingon ni Sister Maris, amen, makalipay, makadasig. Mao ka na igala og mga igsoon. Dayon, sa Proverbs chapter 10 verse 22, nag-ingon, higala ko migsoon, the blessing of the Lord, make it rich. And He added no sorrow with it. Ang panalangin manggod nga iya sa Ginoo, wala na ipataban nga kasubo, higala og mga igsoon, no? Supo sa higala ko migsoon, aron nga kinabuhi kita nga Diyos nun o uban sa pagkakontinto kay ang result ani rejoicing, kalipay,
we should avoid. Unsa ato i-avoid? Una, covetousness. Otron ko, we should avoid covetousness. Ang pagka maibugon ba? In other words, sakim. Nga manakit na lang sa uban, aron makaangkon sa buta nga iyang gikaibgan. Munang buti pasabot. Higala ko umingson. Gani sa Hebrews, chapter 13, verse 5, let your conversation be without covetousness, and be content, munang naiskuts contentment, with such things as you have. But pasabot, dili dapat mahigugma sa salapi, kung dili makontento kung unsay naa ka nato. For he hath said, I will never leave thee nor forsake thee. Nag-ingon ang Ginoo nga dili ko gyud ikaw pagabiyaan ni pasagdan. Mao kana igala kong igsoon. Subusa, we should avoid covetousness. Ang pagkasakim nga buhato na lang nimong tanan para nga maangkon mo ang gigusto sa imong unod. Usahay subo pamalandungon ba nga naga huna sa mga kalayawan ining kalibutan o sa mga salapin ining kalibutan nga wala na'y katagbawan bisan daghan na kayo, kadaghan karon sa mga tao nga diin kapandak-tindakan nila ang mga labing ubos kanila. Sumo ka na igala ko mga igsoon. No? Subusa, salamat gyud sa Ginoo tungod kay maayo gyud sa nga naipulong niya nga din magtudlo ka nato. May buntag kang Pastor Boboy Carlos Boboy Lapore, ang Vice Chairman sa gitawag siya uga Tima Pastor, ang Batanong Vice Chairman. Good morning kanimo dia Pastor Boboy. Lipay ko pastor nga naa ka, no? Sumusa, living godliness with contentment. Igala kumigson, mao ni atong ipumalundungan. Sukon, aron nga kining pagkinabuhi nga balaan, uban sa pagkakontento, ang result nini is rejoicing, kalipay, kay great gain ang imong maangkon. So, mahimo lang kini, we should avoid covetousness. Mao ka na igala kumigson. Nga dili kita mahigugma sa salapi, it's good man. Ang buot lang ipasabot niya na, nga, kung naay sapi, kita ang mo kontrol, dili kay kita ay kontrolon. Usa ka panahon lagi sa Taguluan, nga diin, nakurat tingali siya siyang sapi, grabe kasi kadagag, nagtuo ko nga, may abot naging 500 ang iyang mga tricycad. One time, nga nabikil siya, kay daghan ang kaisag sapi, kay pabangan mo to di tanan. 500 gudaan ang yang sikad o niya abangan ng tag. Gitawag siya uga 30 pa to atong una, kay brato pa kay bugas atong una. Karon mahal naman kayo. Tag 5.70 pa ang pinakamahal. Ang nitabo igala kumigsoon, ni namatay ni noon nga tao karon. Ingon niya, nakaminos ka sa ako. Paliton ko na imong dunggan, daw isugba. Grabe kay nga tao na. Nga naman, tungkol sa kwarta ba, nag-control na sa kwarta, pride of life ang naa. So, maray gabot, ipasabot, higala ko umaigsoon nga, kita ang control sa kwarta, o ginaot na kung naatay kwarta, dili ang pasulabi nga pagkamitason ang naa, kundili ang pagkamay pinumsanon o pagtabang at sa nagkinahanglan. It's good man nga natay kwarta. Kita ba ang mo control ba higala og mangigsoon, no? Subusa, gingon din sa Hebrews chapter 13 verse 5 nga pagpagawas kamo sa paghigugma sa salapi, magtagbaw kamo sa mga butang nga inyong napatunan, kay siya gayod ang nag-ingon, dili ko kamo pagahikabsan ni pagabiyaan. Wow, kanindot pagyud. Ang Ginoo ang nag-ingon. Mao kana higala og mga igsoon nga diin,
we should avoid ingon nga maka kinabuhi kita nga Diyos nun og naa sa pagkakuntinto kung unsay anaa ka nato nga ingon sa atong ibasa kaganina kung na natin pagkaon o isapot inap na nga making kuntinto kita para diha sa Ginoo. Higala og mga igsoon, no? So we should avoid covetousness. Ang atong verse niya na higala kung igsoon, Hebrews chapter 13 verse 5. Nga naman, kay ang pagka Diyos nun, but godliness with contentment is great gain. Wow. According to 1 Timothy chapter 6 verse 6. Mao kada igala kung igsoon, di na ta maglangan. Sa ikaduha, living godliness with contentment is great gain. Ang result niya na is rejoicing, magakalipay. Tinuod na namatay kalipay, balikon ako, tungod kay iya na tas Ginoo. Sumaayog yun, nga magkinabuhi ka nga Diyos nun, unya, magkontinto kung unsay anaa ka nato, usahay bakang man ang Kristohanon. Ingon pa nila sa inistoryahan sa kalibutan, puryalas na naninuod pagpangalagat. No? Magkinabuhi, gikan sa Lunes padulong sa Sabado sa kalayawan. Na Domingo ay pa rin balaan. Ang supo pagid niya na kung bisan Domingo dili magkinabuhi nga balaan. Muna ang perti ka supo igala og migsoon. Supo sa igala og migsoon. Mukaon taminon bisan unsa atong buhaton nato nga malipay ang Dios. Wala naghisgot sa adlaw kun dili naghisgot kana sa matag hagtik sa orasan nga diin sa pagkinabuhi ta nga iya sa Ginoo matag kutlo matag hagtik sa orasan magkinabuhi ta nga mukaon taminon bisan unsa atong buhaton nato nga malipay ang Dios, living godliness with contentment. Malipayon kaniya na. Ug ang imong pagkakristohanon kay gitawag kag real Christian, the real Christian balikon ako is Christ within the heart. And there is joy. Grabe nga siya. There is joy in the heart of a true Christian. Why? Because 100% going to heaven. Ug usahay dili kini ga-reflect sa atong naong higala kumigson ang pagkamalipayon tungod kay naa ka nato ang dili pagkinabuhi nga Dios non og ang pagkakuntinto. So aron nga magkakinabuhi kita nga Dios non, unsay makaon o naana ka nato o nakanana tay mga sapot, maging kontento na ta kung unsay naa nato. Kung gusto ka panalangin pangalagad na matinud-anon sa Ginoo. Kay a faithful man shall abound with blessing. Kay wala man ang Ginoo naga luwas kanimo aron mo kamang kas kalisod. Naingon niya sa John Juan Kapitulo 10, versikulo 10, ang kawatan mianhi aron sa paglaglag, paggawat o pagpatay. Pero ako ni anhi, alang sa paghatag, sa kinabuhi, wala katapusan, o sa pagkamadagayaon ini. O gisulti pag yun, nga ang panalangin sa Ginoo, make it rich, and no added sorrow with it. Proverbs chapter 10, verse 22. The blessing of the Lord, it's make it rich, and He added no sorrow with it. No? So, ingon din sa Proverbs chapter, gitawag siya chapter 28, verse 20, a faithful man shall abound with blessing. Kung gusto ka pag-blessing, panangalagan nga matinudahanon diya sa Ginoo. Ayaw pagbangay-bangay. Ang blessing nga gikan sa Dios. Mao ka na igala kung migsoon. Busa kung unsay anaa ka nimo paninuod na sa pagpangalagad sa Ginoo, ayaw ibaylo ang Ginoo, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kaya di mo mabaylo ang Ginoo niya na. Hinoo nagmalipayon ka sa pagpangalagad sa Ginoo, unya padayon ka nga nagakuha sa technique how to get blessing from God. Nga atong pamalandungan atong milabay, how to get blessing from God. According to Matthew chapter
6 verse 33, seek God first. Mga butay dugang ra. Og dili na kay seek God first kun diri serve God first. Pangalagad dia una sa Ginoo ay mangita sa mga butang panginahanglan. Sunod, share God first. Unsay share nato? Atong talent. Atong time. O yung sab atong treasure. Ikaw, Sister Mares, kaya nanabaho man ka, iuli ang iyang bahin sa Ginoo. Ibubo sa Ginoong daghan nga mga panalangin. Ngayon sa Malakay 3:10, wala na dapit nga igong kabutangan sa pagdawat niini. Ha? Sumo ka na igala og mga igsoon. Sumo na pagdakop sa panalangin. Kanang share God first, our talent, our time, our treasure. Buot pasabot sa time ba, unaha ang Ginoo. Pag mata kay kapuliki na sa kanang gitawag sa panginahanglan. Ingon pa, kon sa trabaho, perming alisto kay trabaho. Pero simba, yan na, doon niya pa man magsugod. Uy, ang Christian time, higala kumigsoon, wala pa nagsugod na anak ka. Munang, share God first our time. Unya sa pagpanarbaho usap, share God first, kay kung dili nimo mamalit kang daan, ingon ni Sister Maris, amen. Makalipay makadasig. Kung mamalit kang daan, higala kumigsoon, shoot, good na. Pero, i-share gani daan ang treasure. Panalitan, imuhang sweldo, Sister Maris, is 20,000. Ipadala na sa church nga diin naman kanang pagka-Domingo, Sister Maris, naman dito yung katiguman ni Sister Maris dito, iuli gidayo nagpundo-punduha diya sa imong bulsa. Kay nagtigom kag tunglo niya na. Kay tunglo kung dili ka mag-uli. Muna nga naay pulong sa Ginoo nga gitawag siya ato'y pamalandungan dito sa Pikas Station, dito sa Misamis Oriental nga station, nga the choice is ours. Gusto ka panalangin? Imo ng choice. Iuli ganing iya sa Ginoo, di ba? Bu sa Ginoo. Grabe yung mga panalangin. Nga wala na dapit nga igong kabutangan sa pagdawat niya na. Share God first our treasure. Pag sweldo, palitan 20 mil, Sister Mares. Ayaw sa pamalit. Iuna na, pagdawat ni mong gikan sa imong agalon, sa imong gipanarbahuan, iuna og gahi-igahin daan ang 2,000. Kay mao man ang gitawag siya ga pagdakop sa panalangin. Seek God first, serve God first, share God first. At say share our talent, our time, our treasure. Ingon ni Sister Maris, amen. Mo na igala og mangigsoon, magkalipay magkadasig. So yung na pagdakop sa panalangin. The blessing of the Lord make it rich. So sa iyo ko na, kining atong pagpamalandong karon dili kini siya again sa pagkaadunahan. Gani, gusto sa Ginoo nga ikaw, muhamugaway. Pero ikaw lang ang magpili, igala og mga igsoon. Na ay proseso unsaon pagkahamugaway, nga panalanginan ka sa Ginoo, igala og mga igsoon. No? So, living godliness with contentment. The result na is rejoicing. Grabe nga kalipay. Higala kumigsoon. Malipayon naman tandaan tungkol kay Kristohano na ta, kay siguro ta langit paingon. Dini sa kalibutan magmalipayon pagita. Unya pangalagad og paniguro. Kay nga naman ingon sa kanta, there is joy in serving Jesus. Na ang kalipay diya sa pangalagad sa Ginoo. So aron nga mag-reflect kini diya sa atong kinabuhi, ang pagkamalipayon, living godliness, pag kinabuhi nga balaan sa tubangan sa Dios, o sa tanang katawan ni babaw sa kalibutan, wala naghisgot sa matag Domingo, matag hagtik sa orasana, matag minuto, matag segundo, higala ko migsoon. Unya, higala og migsoon mo ni, nga din, atong iabuit ang pagkasakim, nga manakit na lang sa uban, aron makaangkon sa iyang naibugan. No? Ang pagkamaibugon.
we should avoid covetousness. Unya, let us avoid. Ikaduha, una nga si covetousness. Ikaduha, comparison. Ayaw i-compare ang imong kaugalingon nga tusuban. May man siya kay naa sa ingon ani, ako wala. Ayaw i-compare. No? Kay kanaman kung itandi nimo ang imong kaugalingon, maghahatag ka ng insecurity sa imong kinabuhi. O maghatod ka na nimo nga dili ka nagkinabuhi nga balaag. Kaya mo may i-compare sa uban. Nga bisan sa pagpangalagad, mayon ka pare atong presyo. Dingon ka nga, ingon sa presyo, Ginoo ayo na siya dungga, akura. Kay maayo kay ko. Kay naghatag kong ikapulo. It's good man maghatag ikapulo, pero kakapayason sa nimo kayo. Unya, nagpuasa pag yung kaduha sa kasimana. Gikumpir niya yung kaugalingon. We should avoid, let us avoid comparison. Ayaw itandi, di kaya nato o isalikoy nato ang pagtandi nato sa uban. Kadinhi, o dinha mo sulod ang gitawag siya envy. Unsa envy? Kasina. Inggit. Muna igala kami sa nangingon sa pulong sa Ginoo, ayaw kasina nga to kanila nga nagbuhat og dautan nga naguswag. Ayaw kasina kanila. Dapat maninuod ka sa pagpangalagad. Kay the blessing of the Lord make it rich. A faithful man shall abound with blessing. Unya wala mo ani dinhi ang Ginoo para nga ikaw mukamang sa kalisod. Aron ikaw mahamog gaway. Kay niani siya aron sa paghatag sa kinabuhing walay katapusan, di hamog gaway ka. Kay imbes pa ato ka sa linaw kalayo, kitab ato sa linaw kalayo, mituo mata sa iyang kamatayon dito sa cross. Gikuha sa Ginoo ang atong silot. Gikuha sa Ginoo ang atong sala. Gipasaylo pa higala og maigsoon. Gipasaylo, gikalimtan ang tanan kong sala, o ang silot ko gikuha usap sa dihang gidawat ko ang gibuhat niya dito sa ibabaw sa krus. Ngayon niya ka payason ang mga Juano Pastor ang hilog gatik ang ilong gutikalon mauna si Termares higalaw maingsoon ba ang pagpangalagad si Ginoo tagak nakadaan kung magkinapayas ka. Ug sa ilong gupay nga na Sister Maris Tikalon, magtinikal ka. Tagat na kadaanan na. Kaya ang gusto sa Ginoo, ang pagka may pinupsanon, take note, si Lucifer nga pinakamatahong nga anghel o paborito sa Dios. Kaya ang Lucifer di na Satanas ha, anghel na. Pero naimo siyang Satanas tungkol sa iyang pagkakapayason. Naimong devil sa lima niya kaay. Paborito gani sa Ginoo tungod sa iyang garbo sa kinabuhi. Gitagak siya higala og maigsoon. So kung ikaw ug ako magkinapayas na o sa silong ko magtinikal, tagak na kang daan ana higala og maigsoon. Kaya giluwas tas Ginoo sa iyang grasya, makakinabuhi sa ta nga mag-uli sa iyang bahin o dili mo kaon kay nag-concentrate sa pagampo. Mao ningon pa nga gitawag siya ga nagapuasa. Usay kaning uban nga puasa ba? Nya nagpuasa ko. Niyon sa may buhat para nga maka latas ka sa kanang gitawag siya uga di ka kakaon paniudto pamahaw panihapon. Ay nagsurusuroy ko gaysano,
dili man na mao ang puasa igala ug migsuon. Ang puasa gani, di man na sayop. Wala na ka nagkaon kay grabe pa pumalandong mos pulong sa Ginoo. Grabe nga adilir kay grabe, hilabihan ang pagigsulti mo diya sa Ginoo. Hilabihan ang pagdaig mo sa Ginoo, gikalimtan na nimong pila ka kananan, that is puasa. Pero kung nagsoro-soro ka kay sano, para di ka makalimot ka sa pamaw, makalimot ka sa panihapon, makapalimot ka sa panito, nalaktawan namin noon. Dili na maong puasa igala o migsoon. No? Pero igala kung migsoon, ang usa ka tao kapayason kayo. Gikumpir niya ikaw galingon. So let us avoid. Kaya ka ng pag-compare, labi na niya ang gigamit, gihimo atong presyo, igala kung migsoon, ang netabo is comparison. No? Sayo pa iyang motibo. Unya, dili lang kay comparison, kundi gi-exalt niya iyang kaugalingon. Imbes God exaltation, self-exaltation. Pero lahisad ng kanabang gitawag siya uga, ikaw ba ang na-depress? Kaya nag-ingon ka nga, may sila, kaya na sila na ako wala gyud. Kaya nga gitawag siya, dapat i-avoid. Let us avoid comparison. Kaya mauna, musulod ang pagka-inggit, pagka-masinahon, higala og mga igsoon. No? So, ingon sa Psalms, na sila nga nagbuhat og dautan, ay kasina niya na. Ingon sa Psalms, chapter 37, verse 1, fret not thyself because of evildoers, neither be thou envious against the workers of iniquity. Sa Bisaya, dili kamo kaguol tungod sa namumuhat og dautan. O masina ikaw batok niadtong nagabuhat og dili matarong. Ay kasina nila. Magpuasa lang, pastor, para maka daginot sa bugas. Amen. Okay, pamahaw pa nito panihapon dili mo kaon. Abi ni Master Mares, madawat biya ang templo sa Ginoo ana. Okay ra nang nagkuan ka, nagdaig, nagimaya ka. Anya dayon dili nimo di ka makakaon tungod ka nalimot ka sa kaon. Unya na malandong ka kanunay sa Ginoo kay sulti ka sa Ginoo sincerely. Wa nalimot ka sa pagkaon, nahulog na siya puasa. Pero kanang gatuyuon nimo para nga mato ka kay sano, para mawala nimong pagka yang gitawag siya uga aron nga ingnon nga nagpuasa ka, giguba mo ang templo sa Ginoo nga mao ang atong lawas. O ingon pas pulong sa Ginoo sa pagpasid sa balang kasulatan, wala pa mo masayod nga ang inyong lawas mao nga akong templo. No? Pero kung ingon ana man lang galing, ayan na lang, iguba nimo at nato atong lawas. Pero makadaginot man. So may buntag ka nga Pastor Felix Dora Momo. May buntag ka nimo diha, Pastor. Salamat sa Ginoo, dalaygon gyud ang Ginoo. Asa kay ka nag-work karon, Pastor? O ka nagpuyok? So igala kumigsoon, living gamay na lang oras, dala na siya conclusion sa last atong libkason. Igala kumigsoon, living godliness with contentment. Nguya itong ipamalandungan. So saan na siya? Kaya ang result niya na is great gain, rejoicing, grabe nga kalipay. We should avoid covetousness. Ang pagka may bugon ba ato nang isalikway, pagkasakim, nga mabuhat na lang ta og dautan nga to sa uban aron makaangkon ta sa atong kaibugan. Sunod, let us avoid comparison. Ayaw itintandi ang imong kaugalingon sa uban. Kaya ma-depress ka na, ma-insecure ka niya na. No? O kayo kasi na kanila nga nagbuhat og dautan nga niuswag. Ingon sa Psalms 37 verse 1, dadon na nimo nga to sa gitawag siya verse 8. Huh? Sunod igala kumigsoon, dili lang kay let us avoid covetousness. Ato i-avoid ang pagka-sakim, pagka-maibugon, pagka-higugma sa salapi. Sunod is
let us avoid comparison. Last, we should avoid complaining kasi pagutbot. Higala og maigsoon, kanang pagkareklamador ba? Likaya na to na. Dili na ta mag-close, higala og maigsoon. Philippians chapter 4 verse 14, do all things, ingon ni Apostol Pablo, without murmuring. Buhaton nato ang tanan, mga butang, nga walay pagpagulbol o mga pagpangutana. Mao ka na higala og maigsoon. Sa ingon niya, kiburiaw, kirugaw, kirobo, kitaw-taw, pastor, amen. Mayang butag, sab, God bless. Thank you, brother in Christ, Pastor Felix Dura Momo. Salamat din kayo, dahil yun din ang ginunyana. No? So, sa higala ko migsoon, do all things without murmuring. Ay na pagbagulbol, kay suko kayo ginawa ng taong bagulbulan. Pag kontento na, kung sa'y naan, nagkakaon ka na, niya dahil gitawag siya bisti ka na, ayaw nagkabalaka. Kaya yun sa Ginoo, dili ko yun ikaw pasagdan ni pagabihan. Hikabsad sa uban ni pagabihan. Pagkontinto na ta, living godliness, magpuyo ta nga balaan. Uban sa pagkontinto, kay great gain ang imong maangkon niya na higala ko migsoon. Kitubo di ay, amen. Kitubo. No? Salamat, Pastor. Kumusta ko sa mga Kristiyano diya sa Kitubo? So muna higala ko migsoon, no? Yan bre, Kansanyo. Good morning. Yeah, amen. Ingon ni Pastor Felix Dura Momo. Mao na higala ko migsoon, no? Salamat sa Ginoo ug dalay gyud Ginoo. Living godliness with contentment. Kay dako kay na nga kalipay. So unsaon nato ni? Kay dako man nga ginan sa great gain. We should avoid covetousness. Let us avoid comparison, and we should avoid complaining. Ay sig reklamo. Ayaw pagulbol. Do all things without murmuring. Buhato na to ang tanan nga walay pagpagulbol ug mga pagpangutana. Higala og migsoon hinaut nakakuha ta gamayng pagtulunan nga din ato imigabayan sa pagkinabuhi nga malipay ang Dios sa atong kinabuhi kay Kristohano na ka. Ha? Aron di ta maingnan, hoy Kristohanon ka na. Ang imong pagkinabuhi tarunga kay Kristohanon ka na. Tarunga. Living godliness with contentment. Magkinabuhi kay Kristohano na ka nga balaan uban sa pagkakontento kay naa ang gitawag siya rejoicing, great gain. So we should avoid covetousness. Let us, higala kumigsoon, avoid comparison, and we should avoid complaining. Mo kana higala umigsoon. Muna salamat sa Ginoo dalay gyud kini Sister Mares. Amen. Thank you, Pastor. Salamat sa Ginoo dalay gyud kini. Once again, good morning sa chairman sa North Gospel Team, Pastor John Amor. Good morning po sa. Ang putadalay ko ng labing gamhana ng mga Diyos, Ginoo nga nasa langit. Salamat kay Ginoo sa mong pulong nga amo na patalingugan, panalangin kini sa mantagusan namong kasingkasin. Gitugyan og giampo og gihangip salamatan tanan diha lamang kani Ginoo. Iglamas Kristo nga among luwas. Amen. Higala ko migsoon kini si Pastor Jenny Limbag nakig-uban kaniyo sa tulumanon. Ang pulong sa Dios gituyo kini pagmugna sa tanan mga Kristiyano sa Fundamental Baptist Churches diri sa Bukidnon North Gospel Team. Aron tanang tawo masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal ug nagamping pag-ayo kanato. Otron ko may buntag kini si Pastor Jenny Limbag mingon. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.